Genesis 50. Gigakos ni Jose ang iyang amahan ug mihilak siya ug gihagkan niya ang naong sa iyang amahan. Unya gisugo ni Jose ang mga mananambal nga nag-alagad kaniya nga imbalsamahon ang iyang amahan o gituman nila kini. Miabot og 40 ka adlaw ang ilang paghimo niini. Mao kini ang kasagaran nga gidugayon sa pag-imbalsamar. Ang mga Ehiptohanon nagbangutan alang kaniya sulod sa 70 ka adlaw. Unya, sa natapos na ang pagbangutan alang sa iyang amahan, miingon si Jose sa mga opisyalis ni Paraon. Kung mahimo, palihog ibalita kini kang Paraon, sa dayon ng kamatay sa akong amahan. Gipasaad niya ako sa paglubong kaniya didto sa lubnganan, nga siya mismo ang nag-andam didto sa yuta sa Kanaan. Busa tuguti ako sa pag-adto didto aron paglubong sa akong amahan, unya mobalik ako dinhi. Miingon si Paraon, lakaw ug ilubong ang imong amahan, sumala sa gisaad mo kaniya. Busa migikan si Jose aron paglubong sa iyang amahan, ug ang tanang opisyalis ni Paraon ug mga kadagkuan sa palasyo ug ang tanang dagkong tawo sa Ehipto. Mikuyog kang Jose, miuban usab kaniya ang iyang pamilya, ingon man ang iyang mga igsuon ug ang pamilya sa iyang amahan. Ang nagpabilin sa Gosen mao lamang ang mga bata ug ang ilang mga baka, mga kanding ug mga karnero. Mikuyog kaniya ang mga tawo nga nagsakay sa mga karwahe ug sa mga kabayo. Dako kaayong panon sa katawhan ang mikuyog kang Jose. Sa pag-abot nila sa giukanan didto sa Atad, sa sidlakan sa Jordan, nagbangutan ug nanghilak sila sa hilabihan gayud sulod sa taas nga panahon. Si Jose naghimog seremonyas sa pagbangutan sulod sa 7 ka adlaw. Sa pagkakita sa katawhan sa Kanaan sa pagbangutan didto sa Atad, miingon sila, kini usa ka masulub-on nga seremonyas sa pagbangutan sa mga Ehiptohanon. Busa kadtong dapita ginganlag Abel Misraim. Nahimutang kini sa sidlakan sa Jordan. Gituman sa mga anak ni Jacob ang iyang tugon kanila. Gidala nila ang iyang lawas ngadto sa Kanaan o gilubong sa langob sa Makpela sa silakan sa Mamre, nga napalit ni Abraham, lakip sa uma, gikan kang Ephron nga Hitianon, aron himuong lubnganan. Human ilubong ni Jose ang iyang amahan, mipauli siya sa Ehipto uban sa iyang mga igsuon ug sa tanan nga mikuyog kaniya sa paglubong. Human mamatay ang ilang amahan, miingon ang mga igsuon ni Jose, tingali bayag nagdumot gihapon kanato si Jose ug naglaraw sa pagpanimalus kanato tungod sa atong gibuhat kaniya. Busa nagpadala silang mensahe kang Jose, sa dayon na niyang kamatay, ang imong amahan nagtugon kanamo niini. Sultihi si Jose nga ako naghangyo kaniya nga pasayloon unta niya ang iyang mga igsuon sa sala nga ilang nabuhat kaniya. Busa pasayloa in taon kami sa sayop nga nahimo namo nga mga sulugoon sa Dios sa imong amahan. Mihilak si Jose sa dihang gisulti nila kini kaniya. Unya miduol sila kaniya og mihapa sa iyang atubangan. Ania kami sa imong atubangan ingon nga imong mga ulipon. Apan miingon si Jose kanila, ayaw kamo kahadlok, kay dili ako Dios.
ang daotan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tawo sama sa nahitabo karon. Busa ayaw kamo kahadlok at emanon ko kamo og ang inyong kabataan niining paagiha gipasaligan niya sila sa mga pulong nga nakahupay sa ilang kasing-kasing. Nagpuyo si Jose didto sa Ehipto uban sa banay sa iyang amahan. Miabot og 110 ang iyang edad. Nakakita pa siya sa mga anak ug sa mga apo ni Ephraim. Sa dihang natawo ang mga anak ni Makir, anak ni Manases, gidawat sila ni Jose ingon nga sakop sa iyang banay. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, hapit na ako mamatay apan dili kamo pasagdan sa Dios ug dad-on kamo niya ngadto sa yuta nga gisaad niya kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Unya gipapanumpa ni Jose ang mga anak ni Jacob nga kun kaluy-an sila sa Dios dad-on nila ang iyang mga bukog inigbiya nila sa Ehipto. Unya namatay si Jose didto sa Ehipto sa edad nga 110. Giimbalsamar nila ang iyang lawas sa wala pa nila kini isulod sa lungon.